iyakan. Huwag mag-alangan, tumawag sa kanya. Siya ang kasagutan, mapatilan mo. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Sa buhay ko ito, walang pangangamba. Ikaw ang pag-asa, sa'yo tunay na kagalakan. Mababayaran ang kahit ano pa man. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo. Kay saya-saya, kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukanang. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ako nagtuo nga ang tanan na kanunay sa kadaugan ug panalangin sa Dios nga atong gilagaran tungod kay kanunay gitubag sa Dios atong mga pag-ampo ug kanunay namati ang atong Dios nga atong gilagaran tungod sa iyang mga saad nga dili gid siya mopakyas sa mga katawhan nga matinud-anon nga nagkinabuhi siya mga pulong. Sa atong panag-uban ato ning sugdan ablihan sa mga pagdaig sa pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhing Dios. Magampo kita. Amahan namong nga Dios ang kagagahong Dios nga mao'y nag-amuma kanamong tanan, nagtagbo na nalipod sa matag usa nga midangop kanimo. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Niya kami o Dios aron sa pagpasidungog sa imong gamhan nga ngalan. Salamat o Dios sa imong pagpanalipod kanamo sa tibok adlaw nga imong gihatag kanamo. Nagmalampuson kami sa paggamit sa among kinabuhi sa tanan nga naa niini ug sa mga butang nga imong gipial kanamo sa paagi nga ikaw ang among naalagaran. Amahan, salamat o Dios nga ikaw magpadayon sa pagpanalangin kanamo. Bisan pa sa among pakiguban sa imong mga pulong ni imong programa, imo na usab kaming panalanginan, imo na usab kami nga tudluan, pahinumduman, pahimangnuan, giyahan sa imong mga pulong nga mo'y mudala kanamo ngadto sa imong gingharian.
Salamat o Dios nga dunay kinabuhi nga mabag-o mausab nga magkinabuhi sa imong kabubuton hangtod sa pagbalik sa among Ginoo. Amahan Dios nga magkagagahong among gisalig diha kanimong mong kinabuhi sa among pagsugod hangtod sa pong paghuman ini nga taknaa o Dios. Musunod pang mga takna nga diin kami magpadayon sa pagpaminaw kanimo. I-bless kami amahan. Among angkono ng imong panalangin, among angkono ng kadaugan sa among pakiguban karon sa imong mga pulong sa ngalan ni Hesus. Amen. Oh, amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Welcome sa atong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Mayong gabi, may pagiguban sa ato mga kaigsuonan, ilabi na sa ato ang mga listeners sa 11.3 FM station nga number 1 nga naglanog-lanog diri sa Kabukiran. Mayong gabi, may pagpaminaw sa ilabi na sa ato mga kaigsuonan nga nagsunod. Brother Moses Cardente, maayong gabi ug may pagiguban kanimo diha Brad. Maayong gabi ni Brother Pedro Arsola og sa tanang nakadumdum na sa ato ang FM station 11.3. Maayong nga pagiguban og maayong nga pagpaminaw ilabi na sa ato mga kigsunan nga nagpuyo sa sitio Ampak nilang Brother Juanito. Maayong gabi ni mo diha Brad og ni Brother Johnny og ni Sister Christy. Og maayong nga pakiguban sa atong igsuon nga nano diha sa sitio Linao si Francis Bailoses uban siyang asawa si Rogelyn. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Ang ato karong pakiguban mga igsuon uban sa atong 11.3 alang sa mga listener sa 11.3. Ako kamong gidasig usab sa pagtumbaya sa ato nga programa pinaagi sa FB Live. Kung doon na may FB, pwede ra gyud ninyong makita og makiguban sa atong programa sa Pulong Mo Kinabuhi Ko. Maayong gabi, may pagiguban ilabi na sa ato mga kigsuonan nga nagpaminaw karon nining mataknaa ni Tio Jose og ni Tia Rita. Maayong gabi, may pagpaminaw ninyo diha Tio og ni Gao Joel, Brad Joel, paring Joel, Brad. Maayong gabi kanimo. Maayong gabi ni Maring Cora og ni Gao Albert. Maayong gabi, maayong pagpaminaw uban daday pamilya ang Dios magpadayon sa pagpanalangin og ni Papa Binbin, Mama Bibin og ni Dayinian. Ato mga kaigsuonan nga nagsunod ilabi na usab sa mga De Villeres family, ang Dios magapadayon sa pagpanalangin. I hope na minaw ra gyud ang tanan aron kita makakaton sa mga pulong angay natong madunggan. Maayong pagpaminaw, maayong pakiguban ilabi na sa tanang mo replay sa atong programa sa atong mga kaigsuonan nga nanuka diha sa Surigao nilang Sister Alda Singkol. Maayong gabi, maayong buntag, maayong pagpanihapon kung unsa kang oras mo replay, ang Dios magpanalangin. Maayong pagpaminaw, maayong pakiguban ni Mamurot sa ato mga kaigsuonan nga naato sa California, ato mga kaigsuonan diha sa Canada, sa Australia. Maayong pakiguban ni Dong Julito, ang Dios magpanalangin. O ilabi na sa ato mga kaigsuonan diha sa Malaysia, ang Dios magpanalangin. Dalaygon ang Dios magatagbog mga panalangin sa ato mga silent listener nga nagsunod pag-ayo sa ato nga programa nga matud pa sa ato mga igsuon. Pastor, dili ka iko maka-join sa imong live sa matagabi tungod kay wala kay signal. Makadlawon ra gyud ko makaapil og wa koy sipyat gani kung di ka maka-live ako rang i-replay ang imong mga wali. Ang Dios magpanalangin sa ato mga kigsuonan nga mainiton makugihon ug madignasigon sa pagsunod sa ato ang pagtumbaya sa pulong sa atong buhi nga Dios. Maayong gabi, may pakiguban sa tanang nakasuod na sa ato nga programa. I declare blessing upon blessing in Jesus name. Maayong gabi ni Piolo Villaver. Hello Pastor. Matod pa. Hello, maayong gabi. Dira Pastor, request song Makalangit Gamhanan ka nga Dios. Sa buhat kita mamatarong aron kita mamaluwas. Si Jesus lang makaluwas.
Maayong pagpaminaw, maayong gabi ni Del Libitos Antasuda. Good evening, Pastor Wasing from Maitom, Katigbian, Bohol. Katigbian, no? Ipangumusta ko ni Sister Maggie o ni Brother Cody nga naa sulas Katigbian. Inabanga di ay. Inabanga, sorry, no? Sa Inabanga dito sila. Ang Katigbian mo nang ilahang Pastor Arbiol. Maayong gabi, maayong pagpaminaw, matod pa ni Alex Castellon. Good evening, Pastor. Kumusta? Salamat kay okay ra gyud mi dire. Dili kabayran, matod pa ni Del Libitos at Antasuda. Atong tagaan og pagtagad mga kaigsuonan, ang unang awit nga miabot diri sa atong programa, Gamhanan Ka nga Dios. Gikan ni Marivic Lakay Patires, matod pa, good evening Pastor og sa imong pamilya. Happy kaayo ko kay nakapaminaw na sad ko sa imong live. Okay, ang gugma mo G. Florence, ako rin isip ha. Og ni Alex Castelio, song Makalangit, Pastor, tumawag ka. Ni Norberta Yotransi, good evening, Pastor Gideon, ingon man sa tanang nagsunod sa imuhang tulumanon, ning takna sa kagabion, dalaygon ang Dios sa kanunay niyang pag-atiman kanato. Request song, awit Makalangit, kagawasan. Okay, ako rin ipangsip kay dali rang napuno ang ato ang files diri, no? Si Marilyn Evangelista, maayong gabi ninyo diha og maayong gabi may pagiguban ni Rodel Delvel. Si Marilyn Oracion, matod pa, good evening Pastor. I'm watching from Andapla, Davao the Oro. Request kog song Nasaan na Kaya Ako. Ako sa ngandam-andamon ang ubang gi-request Makalangit diri sa tong programa. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Gina Kamahalan, matod pa, mayong gabi Pastor Gideon. Og sa tibok mong pamilya, ang Dios magkauban kanunay kanimo og sa tibok mong pamilya. Og kanatong tanan, request song kanimo lang. Salamat Pastor. Mayong gabi ni Abby Labridelia Buena Flor. Good evening Pastor, shout out from Cebu City. Sa modapit sa Cebu, Sister Abby. Mayong gabi ni Jarlene Alibasat. Good evening Pastor Gideon, still watching from Lahog, Cebu. God bless. Ang Dios mag-auban magpanalipod kaninyo diha sa atong kigsunan dira sa Lahog. Mayong gabi ni Sia Noel Tudlas, 101.3 Shiny FM, GKJ Alcantara, Glorious King Jesus Assembly. Okay, no? Salamat kaayo ni Pastor John, no? Salamat kaayo Pastor. Ang Dios magpanalangin og di Josia Noel Tudlas. Si Ami Agustin, hi Pastor, good evening Amin, no? Salamat kaayo. Alang sa tanang mga listeners sa Shiny FM 101.3 diha sa Alcantara, Cebu, I declare blessing kaninyong tanan nga padayon ang Dios magkauban kaninyo mag-atiman sa mga pulong, pinaagi sa mga pulong nga atong madunggan, ilabi na sa mga panahon nga kamo magsimba diha sa inyong simbahan. Dalaygon ang Dios nga kanunay nag-atiman kaninyong tanan tungod kay gipadad-an mo mga alagad nga tinud-anay nga nagtudlo alang sa kaluwasan, alang sa tanang mga kapastoran diha sa Alcantara. Malipayon kaayo mi nga
makasaksi nga sa mga makugihong mga alagad sa atong buhi nga Dios. Mayong gabi ni akin ingon si Hosea Noel Tudlas, no? Matod pa Pastor John Real ni Pastor. Okay, salamat kaayo Pastor John. Pastor John Real Tudlas. Salamat kaayo Pastor. Og maayo nga pagiguban ni Pastor ni Brother Rifat. Maayong gabi Pastor, live na ka sa Shiny FM 96.7 Upper Lambog Badian. Great ko sa tanang taga Upper Lambog. Og request og song Pastor magpadayon. Salamat sa ato mga kaigsuonan nga nagsunod usab sa 96.7, no? Ang Dios magpanalangin, ang Dios magauban, daingon ang Dios mo'y magatagbo sa tanan. Mayong gabi ni Nora Pinote o good evening Pastor, wala ang signal. Diri ang among dapit. God bless Pastor og sa tanang naminaw sa pulong sa Ginoo. Og ako kamong gidasig nga ato ning i-share ang ato akarong panag-uban, ilabi na sa ato ang mga pamilya, ato ning i-share, no? Kay ang ato rong hisgutan mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo, mahitungod sa balay sa Ginoo, mahitungod sa balay sa atong Ginoong Hesus. Sa Hebreo Kapitulo 3, mo'y ato ang tutukan sa atong panag-uban. Daghan kaayong mga mensahe nga gusto sa Ginoo nga atong mahinumduman og masayran sa atong panag-uban. Mayong gabi ni Bing Dandan, good evening, ang Dios magpanalangin. Awit makalangit diri sa atong programa Dili Ka Bayran. Si Gio yan, good evening Pastor. Og sa tibok nimong pamilya, request ko ikaw ang kusog. Pasalamatan ko. Importante yun mga kaigsuonan, kanunay tang magpasalamat sa Diyos. Tungod kay sa tanang sitwasyon nga atong nasinatian, may rason ang Ginoo. Tungod kay pinalangga ta, gimahal ta, walay hunong ang Dios nga nagatiman sa ato. Mayo nga pagiguban, maayo nga pagpaminaw ni Maricel Favilyaran Ganyolon. Good evening Pastor, watching here in Paco, Manila. Ay, kumusta mo dias Paco? Barangay Paco, no? Ang Dios magpanalangin kaninyo diha. Mayong pagiguban ni Alex Castellon, watching from province of Asturias. Nanani sa North Cebu. Salamat kay sa inyong pakiguban. Si Rizal, maayong gabi Pastor Gideon uban sa imong pamilya og sa tanang naminaw sa pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Pwede request awit makalangit Pastor. Lakaw uban niya. Daghang salamat Pastor. You're welcome, no? Salamat kay Sister Rizal. Si Rianli Campos Mangyaw, maayong gabi Pastor. Salamat sa Ginoo nga gigamit ka sa pulong sa Ginoo. Amen. Salamat sa Dios. Maricel Modelo Sarno, maayong gabi Pastor, watching from Valenzuela City, Manila. Valenzuela. Ang Dios magpanalangin kaninyo diha Sister Maricel. Si Chris Marie Mangaron Espanyol, maayong gabi Pastor Gideon. Salamat sa Ginoo kay naka-live na pod ka Pastor. Always ko nga nagtan-aw basta mag-live ka Pastor. Watching here from Alabel Sarangani. Alabel na Sarangani. Silans Gabriel Banhaw, maayong gabi ug maayong pagiguban ni Chief Ford Paila. Ang kinabuhi ko importante gyud mga kaigsuonan nga sa tanang adlaw, sa tanang higayon sa atong kinabuhi way laing nahalaran og naalagaran sa ato ang kinabuhi kundi ang Dios lamang. Si Mimi Dalio matud pa, good evening Pastor, watching from Davao City. Request ko kanta Lahutay. God bless Pastor, salamat kaayo. Si si Pastor John Real matud pa, maayong gabi sa tanang mga kaigsuonan sa Jikija diri sa Alcantara og sa mga silingan nga naminaw karon sa Shiny FM nga taga Baybay Pulo Alcantara. Si Ronel Tabo-Tabo
Nanay Purita, Sister Angie og taga Purok, Kahumayan nga naminaw. Si Ate Marilyn or Marilyn Riuma, harana ng Kordeng Nanay Melida. Ang Dios magpanalangin kaninyong tanan. Salamat sa atong buhi nga Dios kanunay mong gipanalanginan tungod kay dunay alagad sa Dios nga gibutang sa Ginoo dihas Alcantara. Dalaygon ang Dios sa kinabuhi sa mga kapastoran dihas Alcantara. Ang Dios magauban og magapadihog og magapamuhat sa matag simbahan sa Alcantara. Ilabi na sa silingang lungsod sa maong dapit. Si Gasper Golo, maayong gabi kanatong tanan. Glory to God. Amen, no? Si Lorna Revaliasa, hello, good evening. Ninyo Pastor Gideon, more blessing and strength, good health always to you and your family. Praise the Lord. Daghan jud ang mabless sa pulong mo kinabuhi ko. I bless this beautiful message this evening. One sing from Minglanelia. Okay, salamat kaayo. Awit makalangit atong tagaan og pagtagad. There is ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Awit sa kagawasan. Request by Sister Norberta yung. Greetings, matod pa ni Pastor John Real Tudlas. Greetings ni Mama Yang, Misia Grace Riuma og sa mga kidos namo diri. God bless, maayong pagpaminaw. Mayong pagiguban ni Romelita Bogaes Pilisco. Good evening Pastor, uban sa nagsunod sa atong programa Bulahan tang Anak sa Dios kay nagbuhat ta sa iyang kabubuton. Inay mong tapad, congratulations atong tanan tungod kay saan sa Dios nga dili gyud ta pakyason. Bisan kinsa nga nagbuhat sa kabuton sa Dios, dili kalimtan sa Dios. Mayong gabi ni Bisinta Panin. Good evening Pastor ug sa tanang naminaw sa imong live. Watching from Liluan, God bless sa tanan. Si Marjon Palma. Mayong gabi Pastor Gideon, watching from Mispa Talakag Bukidnon. Kumusta mo sa Bukidnon? Si Kubi Jan Sermona, maayong gabi Pastor. I'm watching from Negros. God bless. Ang Dios magpanalangin kaninyo Kubi John. Og ni Sister Teresa Lens, maayong gabi Pastor. Watching Labangon Tisa. Request ko kanta Pastor. Kinsa ako og wala. Okay. Kinsa ako. Si Gina Makamahalan, maayong gabi. Og ni Rain Donaynar, maayong gabi Pastor Gideon og sa imong tibok ni imong pamilya. Pastor, happy watching to all viewers. Maayong gabi ni Rini si Is Dumungho from Liluan, Cebu. Maayong gabi, may pagiguban og happy watching ni Akira Fi Kanoy. Maayong gabi Pastor. Pray request ko Pastor. Request awit makalangit lumapit ka kay Hesus. Si Dunay Pizzarat ato igsuon nga nanukade sa Thailand, no?
Sister Susana. Mayong gabi, Pastor Gideon og sa tanang mga Kristohan. Kumusta, Pastor? Salamat sa Ginoo makapaminaw na punta sa tinud-anay nga mensahe sa Ginoo. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Salamat ta sa atong buhi nga Dios nga nag-uban og nagpanalangin kanato. Si Gaspar Golo, matud pa si nanay og si tatay, Pastor. Salamat sa imong pag-awit. Makalangit. Si Antonio Dinuyo, maayong gabi, Pastor. Kanindot paminawon sa music, Pastor. Mawa man ang kakapoy. Nako, atod pa, ha. Wasing from Basak, San Nicolas, Cebu City. Maayong gabi, maayong pakiguban ninyo diha gaw. Wala lagi ka kabisita dere. Bisita po, kita ta ninyo dire. Dios magpanalangin kaninyo diha sa San Nicolas, Cebu City. Si Estrelita Asilig Langkamon, maayong gabi, maayong pakiguban from Hagubiao, Mandawi, Cebu. Uy, kumusta mo diha sa Hagubiao? Ni Estrelita Asilig no, Langkamon. Na diha ang kuan ang sa tong FM sa una diha sa Hagubiao. Na ang ABS-CBN diha, hindi ko malimot mga kaigsuonan. Nakasod ko diha. First time ko nakasod og FM radio sa Hagubiao. Katong nagwanted pangga ko no to. Sa una, kisa man tong gadala. First time ko nakasod og FM station. Si Kimi Lenz Aupi, maayong gabi, Pastor Gideon. Maayong gabi. Si Marisa Ridola, good evening, Pastor Walsing, Negros Oriental. Request kog song, Pastor Labaw sa tanang butang. Bakatkat Ambasas, maayong gabi ninyo diha. Og Sister Gingging Simpron, maayong gabi, Pastor. Kumusta og sa tibok mong pamilya? Dalaygon ang Dios sa atong kinabuhi. Og dili na to hikalimtan ang pagpasalamat og pagdaig sa atong buhi nga Dios. Request ko awit makalangit lahotay dito sa cross. Salamat and God bless. Kumusta ka diha sa Manila, sis? Mayong gabi ini Marjon Palma og matud pa. Request kog song, Pastor, Banal na Apoy. Mayong gabi ni Brother Renaldo Lingoy. Mayong gabi, Pastor Gideon. Request ko og song Tinuod nga Kalipay. Good evening po, Pastor, from Maragusan, Davao de Oro. Gikan ni Bakatkat Ambasas. Mayong pagpaminaw ni Norim Ilaw Ganyolon. Norimi, no? Salamat kaayo. Og ni Judith Rojo, maayong gabi, Pastor. Tambis Barubo Surigao, Sor. Si Marlene Garganera, matud pa, good evening, Pastor. Dalaygon kaayo ang buhing Dios. Og kanimo, Pastor, nga hatagan ka kanunay gligong panglawas. Request ko, nasaan na kaya ako? Okay, nako nang naandam diri ang awit Nasaan na kaya ako tungod kay Duna na nag-request ka ganina. Si Jubilin Malimbag, maayong gabi. Si Nubs Bakalso og Rofina, maayong gabi, Pastor, ug sa tanang naminaw sa mga balaang pulong. Dalaygon ang Dios sa kanunay. Awit makalangit, tumawag ka diri lang sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios magpanalangin sa tanang nag-share. Okay, medyo daghan na gyud ang nag-message dere kay og inig scroll nako dili pa mahuman, no? Di pa gyud mahuman. So daghan na kaayo nga nag-message, dili na nako mabasa ang uban. Pero ako raning sundan pagbasa unya human sa mga pulong nga ato karong hisgutan. Lamang atong oras alas 7:41 pa man, pwede pa gyud akong ipadayon ang pagbasa sa mga mensahe gikan sa atong mga igsuon o higala sa atong programa. Si Rico Gordon Celio, matud pa 5 kalonsod ang makuha sa signal sa Shine FM Alcantara, Cebu, Pastor, diri sa Negros. Wow, ato pagpakan ang Ginoo. Pagkanindutan, no? 5 kalungsod ang makuha sa FM Alcantara. Bless kayo tano nga doon na tayo mga kaigsuunan nga
nagsugilon nga adunay FM station nga walay laing gihisgutan kundi ang kaluwasan. Kung maghisgot gani og kaluwasan, walay lain nga gisangyaw kundi ang mga pulong sa Dios nga naa sa balaang kasulatan. Si Marilo Onggi, maayong gabi, maayong pagpaminaw. Og si Gina Alinsonorin, nindot no? Alinsonorin. God bless. Ang Diyos magpanalangin. Si Romelita Bugais, matod pa nasaan na kaya ako? Okay, ako orang giandam dire. Si Maribik Tagsan, matod pa maayong gabi pastor, maminaw ko sa imong pulong karon. Pulong sa Dios, no? Igor gyud kong gigamit ka instrumento aron ang pulong sa Dios sa atong madunggan. Si Maria Divina Aldas from Marubo, Surigao del Sur, maayong gabi. Si Mia Malintad, good evening pastor, watching from Saudi Arabia. Pwede paray ko ang song Ocean, dili na ako mapatukar ang Ocean. Si Jim Sinacolas Latornas, good evening pastor, watching me there Cebu. Pag-greet na ko ang Tito Marvin Sinacolas og ni Boss Marlo nga buutan nga igagaw. Nindutan no? Gikuan man gyud kana nga gisugilon gyud ang kamatuoran. Buutan gyud. Si Jovelyn Malimbag, good evening pastor, watching from Sudlon, San Isidro, Davao Oriental. Mayong gabi ni Ronilyn Brigoli, maayong gabi pastor, salamat sa imong programa kay kahit paano mawala ang kamingaw tungod sa mensahe sa mga music, watching from Saudi Arabia. God bless sa imong pastor ug sa imong pamilya. Salamat kayo. Ang Dios mag-uban kaninyo diha sa sagawas sa nasod. Si Consolacion Boyser or Biser, good evening pastor, Gideon, glory to God. Si Jeremy Baya, good evening pastor, watching from Santa Catalina, Negros Oriental. Salamat kayo sa inyong pagkamainiton, pagkamadinasigon na nagsunod sa atong programa. Ang Diyos magpanalangin sa inyong pag-share ni ini nga tusuban. Si Cordelia Brigoli, maayong gabi pastor, request kong song Dili Kabayran. Ako nang napatukar ka ganina. Si Erlinda Ponce, maayong gabi. Si Judeline Malimbag, maayong nga pagpaminaw. Si Arnie Sam Mintisa, maayong pakiguban. Okay lang jud ko dire pastor, bulahan ang tao nga mutuman sa kabuton sa Dios. Mag-message ko ugma nimo pastor, dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi pastor ug sa tanang naminaw sa pulong sa Ginoo. From Manila no, by Sister Gingging Simpron. Dalaygon ang Dios sa tanang panahon Sister Ging. Si Gina Kamahalan, request kong song pastor, kanimo lang. Si Mariluna Sigera, blessed evening pastor, watching from Toledo. Kumusta mo Dios Toledo? Ang Diyos magpanalangin ni Marites Avelia, maayong nga pakiguban ni Gio Villanueva, good evening. Og ni Melvin Dinglasa, salamat pastor, programa nga muhatag gyud kanunay sa akong pamilya og encourage from Talisayan, Zamboanga City. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanatong tanan, no? Awit pagkalangit, nasaan na kaya ako humani ini mga kaigsuonan akong katahon ang sinanay si tatay og ang lahot ay dito sa krus sunod na siguro sa mga pulong sa atong Ginoo. Hindi alam kung saan patungo. Barkada at bisyo ang inaatupag ko, kaya pangarap ay napapabayaan ko. Takbo ng isip ko'y gulong-gulo, hindi alam kung paano ang mamuhay ng tahimik
sa ibabaw ng mundo. Kaya kung minsan napahamak ako, salamat at inibig mo ang isang katulad ko. Sa masamang gawa, hinango mo ako. Binigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, saan na kaya ako? Wala rin higit sa isang tulad mo. Ang pag-ibig mo kailanman di maglalaho. Kahit ako'y makasalanan, ako pinabayaan. Inakay mo ako Patungo sa'yo. Salamat at inibig mo ang isang katulad ko. Sa masamang gawa, hinango mo ako. Binigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Kung wala ang Ginoo sa atong ginabuhi, unsa nadagway hitsura sa atong pagpuyo. nung ako'y napalaban. Unang bless kayo ta mga kaigsuonan nga gipadala sa amahan ang atong Ginoo aron ikaw ug ako tinuod gyud nga babago. Isang katulad ko sa masamang gawa, hinango mo ako. Mayong gabi, mayong pakig-uban ni Melvin Dinglasa. Salamat pastor sa programang muhatag gyud og kanunay sa ako na ning nabasa di ay. Trumili to guys, request ko pastor sa akong pag-umangkon na pastor Perez sa mga samad na disgrasya. Amping gyud no, amping gyud. Ato nang idala sa mga pag-ampo si Chari ang Dagansina. Maayong gabi sa imo pastor, maminaw na pod sa pulong sa Dios sa imong paambit sa tanan na mati karong gabi na. God bless. Ang Dios magpanalangin ni Kanor Sudarya, awit makalangit request lahotay. Aron tagag pagtagad mga kaigsuonan ang awit makalangit nga si Nanay si Tatay. Nanay si Tatay dogay naspagtoo, apan kinabuhi wala yun mabago. Si Tatay mo sabong, si Nanay mo inom, silang mga anak sa pitsin makutin. Sila ang karnero nga gikoto, na nag-asang sungay lakip ang balibo. Sa simbaway gana sa ampo na luya, kay gilintuad lagi sa dagkong problema. O pastor, pastor, tambagi, tambagi sa Biblia gyud wali, wali, wali pa
aron mahigmata ang Kristohanon nakatulog pa. Pastor kami kaloy ayawin ta kami ia kay kon amo pang maagwanta magsimba-simba kami panagsa. Nganong inyo kong hadlokon banat si pastor, individual baya ang salvation. Oy tinuod na kay kun dili ko kamo igpon sa imperno kamo paglisonon. Si nanay si tatay dugay nas pagtuo 10 years 20 years na apan kinabuhi wala gyud mabag-o agoy. Si nana si tatay mo sabong, si nanay mo inom, silang mga anak sa pitsil magputi. Sila ang karnero nga gikoto, may libon pa na nag-asang sungay lakip ang balibo. Sa simbaway gana sa ampo naluya kay gilintuwad lagi sa dakong problema. Oh pastor tambagi sa Biblia gyud tudloi pa aron mahigmata ang Kristohanon nakatulog pa. Pastor kami kaloy ayaw intaw kami bumbaha kay kon amo pang maagwanta magsimba-simba kami panagsa. Nganong inyo kong hadlokon prang kasi pastor, individual baya ang salvation. Kay kun dili ko kamo badlongon sa imperno kamo paglitsono. Kay kun dili ko kamo igon sa imperno kamo pagsunogon. Kay kun dili ko kamo igon dili gyud mo gyud kakat-on. Muna nga matod pa sa ubang mga wali ang pastor hinigo kuno kayo. Kay ang pastor nga dili hinigo butalo di gyud mabag-o ang mga tao nga mawang simbahan. At ta mga kaigsuonan sa paghisgot na sa pulong sa Ginoo, ako kamong gidasig sa pag-abli sa inyong Biblia. Ablihi sa libro sa Hebreo Kapitulo 3. Hebreo Kapitulo 3. Sugod versikulo 1 hangtod sa versikulo 6. Og sunod na to nga panag-uban ari na ta sa versikulo 7 hangtod sa versikulo 19. Ato ning gibuhat nga inaani ang ato ang himay-himay sa pulong sa Dios para dili nato masayloan ang ubang pang mga bersikulo. Pero dunay mga bersikulo nga dili nato tayo matutukan tungod kay dunay mga minsay nga gikinahanglan gyud natong makatunan, masabtan. Nga dili man gyud inana katas ang ato ang oras sa atong programa mga kaigsuonan. Muna nga mga mensahe sa Dios nga ato ang madunggan diri lang sa mga bersikulo nga gusto gyud sa Dios nga atong masabtan ilabi na karon sa atong panaguban. Sa Hebreo Kapitulo 3, 1 hangtod sa 6, giyatagaan og uluhan o konteksto sa nagtagsulat ni ini nga matod pa siya ang uluhan si Hesus labaw kay kang Moses. Si Hesus labaw kay kang Moses. Bersikulo 1 hangtod sa 6 nagingon. Busa mga igsuon kong Kristohanon nga gitawag usab sa Dios, tanawa si Hesus ang apostol og ang pangulong pare sa pagtuo nga atong gihuptan.
Matinumanon siya sa Dios nga nagpili kaniya, sama nga si Moses nagtuman sa iyang katungdanan diha sa balay sa Dios. Ang nagtukod sa usa ka balay mas dakog dungog kaysa maong balay. Sa samang paagi, si Jesus takos sa labaw pa kaayong himaya kay kang Moses. Kay ang tanang balay binuhat sa tao, apan ang Dios mao'y nagbuhat sa tanang butang. Si Moses matinumanon sa iyang pagkasulugoon diha sa tibok balay sa Dios. Og naghisgot siya bahin sa mga butang nga isulti sa Dios sa umaabot. Apan si Kristo masinugtanon sa iyang pagkaanak nga maoy gipialan sa balay sa Dios. Kita mao ang balay, kita mao ang iyang balay kun ampingan nato ang atong pagsalig og magmasigarbuhon kita sa atong gilauman. Pwede na to mga kaigsuonan nga pwede gyud kaayo nga atong i-highlights ang versikulo 6. Ang mensahe mga kaigsuonan nga gusto sa Ginoo nga atong madunggag masayran sa atong panaguban. Mensahe nga magtudlo kanato kung unsay gikinahanglan nga buhaton ingon nga ikaw ako balay sa atong Ginoo. Sa konteksto mga kaigsuonan or uluhan sa maong bersikulo 1 hangtod sa 6 nga nag-ingon si Jesus labaw kay kang Moses, kini gipamatud-an sa daghang mga bersikulo sa Biblia nga dili lang kay kang Moses kundi sa tanan nga mga binuhat sa Dios nga naa sa kalibutan. Tungod kay si Jesus ang nagbuhat, dili ang binuhat. Dili siya maoy binuhat kundi siya ang nagbuhat. Usa siya sa mga kauban sa Amahan nga nagbuhat sa kalibutan. Lamang sa pagbuhat sa kalibutan, si Jesus dili pa tao, kundi pulong siya sumala sa gipadayag sa libro sa Juan kapitulo 1. Diha gipakita mga kaigsuonan nga si Jesus mao ang sinugdanan. O gisulat kining maong mensahe, siya ang sinugdanan o siya ang katapusan. Gitapos ni Jesus ang balaod, siya ang katumanan sa mga kalisdanan sa mga tao. Siya ang katumanan mga kaigsuonan nga mahuman og matapos na ang kalisdanan sa mga tao. Dili lang kay kang Moses si Jesus mga kaigsuonan labaw. Dili lang kang Moses kundi sa tanang binuhan. Ato lang hisgutan sa makadali mga kaigsuonan, nganong si Moses, nganong si Jesus labaw kang Moses mga igsuon. Ato sang hisgutan sa makadiyot, nganong si Moses, nganong si Jesus labaw kang Moses. Una, si Jesus mga kaigsuonan naghimog mga milagro labaw sa mga nahimo kang Moses. Si Ginoong Hesus nakahimo siya sa paglakaw sa tubig, nakahimo siya sa pagbanhaw sa patay. O kung imong lantahon mga kaigsuonan, sa balaang kasulatan daghan kayong mga bersikulo nga nagpamatuod nga si Ginoong Hesukristo labaw kay kang Moses. Kung
Kung imong lantawon mga kaigsuonan sa mga sulat sa mga propeta, ibin sa mga sulat diha sa panahon sa mga apostoles, now kung atong tan-awon mga kaigsuonan ang mga libro diha sa Biblia, nganong si Jesus labaw kay sa tanang mga binuhat. Una, ibin gani ang mga balod, ang mga bagyo, hangin mupatuo kaniya. Kini atong mabasa mga kaigsuonan diha sa Marcos Kapitulo 4. Kung ato nang basahon mga kaigsuonan ang Marcos, muhatag lang kog pipila ka mga bersikulo. Marcos Kapitulo 4 versikulo 39. Ako ra ning basahon diri sa akong Biblia. 39. Ingon siya dinhi, mibangon si Jesus og sa iyang gipahunong ang hangin og ang mga balod iyang giingnan hunong og mihunong ang hangin og mibanos ang kalinaw. So diha pa lang mga kaigsuonan, gipakita o gipamatud-an sa Biblia nga si Ginoong Hesus labaw sa tanang mga binuhat. Og ibin ang mga isda mo patuo kaniya. Nakahimo siya sa paglakaw ibabaw sa tubig. Og kung imong lantawon mga kaigsuonan, si Apostol Pablo nagsulat sa daghang mga bersikulo sa Biblia nga nagpamatuod si Ginoong Hesus labaw kay sa tanan. Angay siyang simbahon, angay siyang pasidunggan. Dili lang kay si Ginoong Hesus labaw kay kang Moses. Labaw sab si Ginoong Hesus kang Abraham. Labaw sab si Ginoong Hesus kay kang Jacob, kang David, kang Solomon. Ibin giangkon ni John the Baptist, mga kaigsuonan, si Ginoong Hesus labaw bisan gani sa simbahan. Tungod kay siya mo'y pangulo, siya mo'y mangluluwas sa simbahan. Labaw si Ginoong Hesus kay sa Sabat. Sa balaod sa igpapahulay, labaw kay si Ginoong Hesus. Matod ni Ginoong Hesus mga kaigsuonan, ang igpapahulay alang sa tao, dili ang tao alang sa igpapahulay. So dili magbuot ang adlaw ng igpapahulay sa kinabuhi sa tao. Dili pwede gamiton ang adlaw ng igpapahulay aron silutan ang tao. Kay ang tao maoy labaw ug angay magbuot sa adlaw ng igpapahulay. Mga igsuon kos Ginoo, dinhi giklaro mga kaigsuonan ibin sa libro sa Hebreo, si Ginoong Hesus labaw bisan ganis mga anghel. Una sa tanan, sa sulat pa lang mga kaigsuonan sa Juan Kapitulo 1, siya ang naghimo ug nagbuhat sa tanan. Unya si Pablo, kung imong lantawon mga kaigsuonan sa muhatag lang kog pila ka mga bersikulo, sulat ni Apostol Pablo diha sa Pilipos Kapitulo 2 versikulo 9 nagingon. Kapitulo 9, tungod niini gituboy siya sa Dios ngadto sa kahitasan nga dapit sa kalangitan, o gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Labaw gid siya sa tanang ngalan. Usasad sa mga buhing ebidensya nga si Hesus labaw kay kang Moses, tungod kay si Ginoong Hesus mao'y gihatagan og authority sa langit og sa yuta. Kini gisulat ni Apostol Mateo diha sa Mateo Kapitulo 28 sugod bersikulo 19. So diha giklaro mga kaigsuonan nga si Ginoong Hesus angay giyong simbahon, angay pasidunggan, angay alagaran,
sa tanang binuhat sa tibok kalibutan, angay siyang yukbuan. Angay siyang alagaran, tahuron, sundon. Diha giklaro mga kaigsuonan nga ang sulat sa Hebreo Kapitulo 3 nga gitagaan og uluhan nga si Jesus labaw kay kang Moses. Kini gipamatud-an sa daghan nga mga bersikulo sa Biblia. Gikan sa daang kasabutan hangtod sa bag-ong kasabutan. Diha sa bersikulo 1 sa Hebreo Kapitulo 3, doon natay mabasa mga kaigsuonan nga si Ginoong Hesus ang apostol ug pangulong pari dili sa simbahan, sa ngalan sa simbahan, kundili sa pagtuo nga atong gihuptan. Moingon ganitang pulong pagtuo, mga kaigsuonan, ang pagtuo gisiguro diha sa sulat ni Apostol Pablo gikan sa pagpamati sa mensahe ni Kristo, dili sa pagpamati sa mensahe sa simbahan. Kung ang ato ang gituohan mga mensahe nga gikan sa simbahan, dili na mo'y magdala kanato sa kinabuhi nga may kasiguruhan, sa kinabuhing dayon. Pero kung mensahe gani nga atong nadunggan gikan gani sa mensahe ni Kristo, mga kaigsuonan kos Ginoo, mao nay tinuod nga pagtuo nga modala nato sa gingharian sa Ginoo. Mao na nga si Ginoong Hesus pangulong pari sa atong pagtuo nga atong gihuptan. Bersikulo 2, matinumanon siya sa Dios nga nagpili kaniya. Matinumanon siya sa Dios nga nagpili kaniya. Sama nga si Moses nagtuman sa iyang katungdanan diha sa balay sa Dios. Diha sa bersikulo 2 mga kaigsuonan, daghang mga bersikulo usab nga atong mabasa diha sa Biblia nga si Ginoong Hesus matinumanon siya. Kanang musunod gyud siya sa Dios. Ang amahan mo'y nagpili kang Hesus. Ingon ang amahan sa diha nga si Hesus gibautismohan, ingon ang amahan, kini ang akong pinalanggang anak nga nakalipay pag-ayo kanako. Pamati kamo kaniya. Si Ginoong Hesus mga kaigsuonan, giklaro sa atong gibasa nga nagmatinumanon siya sa nagpili kaniya. Kini gipamatud-an mga kaigsuonan sa diha nga nakasinati si Ginoong Hesus og kabug-aton kanang mapait or sakit nga iyang nakita sa unahan. Gani miingon siya nga giun sa pagpakita sa Biblia nga matinud-anon si Ginoong Hesus. Ingon siya, amahan kung mahimo, kuha akining kupa sa mga kasakit. Apan ang imong pagbuot mo'y matuman. Diha nato makit-an mga kaigsuonan nga si Hesus mga kaigsuonan mihangyo sa amahan. Tungod kay naasas pagkatawhanon. Nagdala siya sa tawhanon. Kung imong tan-awon ang kinabuhi ni Jesus, 100% tao. Og sa laing bahin, 100% siya Dios. Mao nay gipakita gyud sa Biblia. Sumunay angay natong tuuhan. Tungod kay nagpakatawo si Ginoong Hesus matud pa sa Juan 1:14. Mubati siya sa atong bation. Si Hesus nakakita og nasayod siya nga inana kasakit kon siya ilansang sa cross. Pero ingon siya, apan ang imong pagbuot mo'y matuman. Sa atong pagpangalagad sa atong Dios mga kaigsuonan, wa tay laing sunduganan, wa tay laing suhiranan kundi si Jesus. Dunay mga panahon mga kaigsuonan nga gisugo ta sa amahan, nga makakita ta, masayod ta, ma-feel na to ang kabug-aton, ma-feel na to ang kalisod.
Lisod kayo mga kaigsuonan ang paghigugmas kaaway. Lisod kaayo mga kaigsuonan ang pagpanalangin o pagampo sa Dios, sa pagpangayog panalangin sa Dios alang sa mga kaaway. Pero tungod kay kabubuton man sa Dios, ingon nga kita sumusunod og tinun-an ni Jesus, moingon ta sa amahan, apan ang imong pagbuot may matumat. Mga igsuon, ang Biblia nagsulti nga alagaran nato ang Dios sa tanan nga panahon. Diha sa pulong pag-alagad, mga igsuon nagpakita na sa pulong trabaho. Usa sa mga gipakita diha sa pag-alagad sa Dios or trabaho nato sa pag-alagad sa Dios ang pagdaig, ang pagsimba, ang pagpasalamat. Dunay tayo mga kaigsuonan nga sulayan ta. Lisod ang pagpasalamat. Yes, moingon ta nga sa atong kinabuhi mga igsuon, sayon kayong pagpasalamat sa time nga wala kay kalisod, haruhay ang pagpuyo, sayon kayo ang pagpasalamat. Grabe kasayon ang pagpasalamat, ang pagdaig kung naakas panalangin. Kung walay mga problema, walay musulay nimo, walay musulay nato, sayon kayo ang pag-adtog simbahan. Pero how about sa panahon nga adunay mga pagsulay? Sa panahon nga adunay mga kalisdanan? Sa panahon nga adunay mga kasakitan? Makapasalamat pa ba kahata sa Dios? Dapat lang tungod kay kabubuton sa Dios nga magpasalamat ta sa tanang panahon. Maunay gipakita sa atong Ginoong Hesukristo haom sa pulong nga atong nabasa diha sa Hebreo kapitulo 3 bersikulo 2 nga matinud-anon si Ginoong Hesukristo sa nagpili kaniya, sa Dios nga nagpili kaniya. Kung ikaw ug ako nga midesisyon nga musunod ta kang Kristo Jesus, dapat ato ning pamatud-an dili lamang sa atong mga pinulungan kundi sa tanan natong mga buhat karon og sa pag-abot sa atong Ginoong Hesus. Doon na may mga lisod, doon na may mga buluhaton nga lisod apan tungod kay kabubuton sa Dios atong buhaton. Ganang pagpasaylo, pagpakig-uli, usa sa mga gikinahanglan mga kaigsuonan aron walay makababag sa atong pagsunod ni Kristo Jesus. Kinahanglan magpabili ng tulo ka pulong. Buhi ang atong pagtuo, dapat buhi sad ang atong paglaom. Labaw sa tanan, buhi sad ang atong paghigugma sa Dios. Kining tulo ka pulong nga gipakita diha sa Biblia, maunay gikinahanglan nato nga gunitan, tipigan, barugan sa atong pag-alagad sa Dios nga may tag-istanan. Munang diha sa bersikulo 6 miingon siya nga apan si Kristo masinugtanon sa iyang pagkaanak nga maoy gipialan sa balay sa Dios, kita mao ang iyang balay kon ampingan nato ang atong pagsalig og magpasigarbuhon kita sa atong gilauman. Sa atong pagkakristohanon dili dapat nato wadon ang paglaom. Doon na tay mga gilauman ug dapat ang atong gilauman ang mga saad sa atong Ginoo. Ang mga saad nga langit nun mao nay pinaka-importante nga angay natong lauman. Mga igsuon sa atong pagpuyos kalibutan. Diha giklaro mga kaigsuonan sa atong gibasa nga ang gitugod ni Ginoong Hesus, kanang gihimo ni Ginoong Hesus, kanang gitukod niya, dili karatula, dili organisasyon. Wala siya magtukod og organisasyon. Wala siya magtukod og karatula. Ang gitukod
ikaw ug ako aron magkahiusa nga mga lagad sa Dios. Ikaw ug ako mo'y gitukod ni Kinong Hesus para mga lagad sa Dios, dili ang karatula. Mao na kung doon na may karatula nga moangkon nga siya mo'y gitukod ni Kristo, walay karatula ug walay ngalan sa simbahan nga gibuild ni Jesus. Ang gitukod ni Jesus, ikaw ug ako, kay maunay luwason niya, maunay balikan niya, maunay giingon na Ginisos, bisan gani ang gahangaan sa imperno dili makabuntog. Lamang mahitabo kini kung sa atong pagpangalagad sa Dios magpabilin ta. Nga matud pa dinhi mga kigsuonan, ingon sa dinhi, kini mao ang iyang balay at kita mao ang iyang balay, kon ampingan nato ang atong pagsalig. Kung moingon gani ang Biblia mga kaigsuonan o mensahe sa Dios, kon, that is conditional, na ay kondisyon. Mahimo nga ikaw ug ako balay sa Ginoo kon magpadayon kita. Importante kining pulong magpadayon. Kon ampingan nato ang atong pagsalig, magmapasigarbuhon kita sa atong gilauman. So pinaka-importante mga kaigsuonan, kining pulong ampingan nato atong pagsalig. So ang pinaka-importante nga mensahe sa ato karong panag-uban diha sa Hebreo kapitulo 3:1 hangtod sa 6, kining pulong pag-amping. Pulong pag-amping, inay mong tapad, ampingi ang imong pagsalig. Pagsalig sa atong Ginoo. Pagsalig sa iyang mga pamaagi. Pagsalig sa iyang mga mensahe. Kinahanglan ampingan nato kining atong pagsalig sa Ginoo. Kabalo mo mga kaigsuonan, kung tinuod ta nga naay pagsalig, dunay ebidensya. Og dili mga kaigsuonan mataguan ang ebidensya. Ikaw ug ako makakita ug makaklaro gayud sa ebidensya nga nagpamatuod nga doon natay pagsalig sa Ginoo. Kabalo ba ka unsaon pag-ila ug pagkakita sa ebidensya nga magpamatuod nga doon na gyud tay pagsalig sa Ginoo? Ang tao nga tinuod nga nagsalig kang Kristo, dili gyud na maluya sa pagsunod ni Jesus. Dili gyud na kabsan o kusog sa pagbuhat sa mga buluhaton ni Jesus. Pero kung ang tao magsugod nagpagsalig, kana bitang mabahin na niya ang iyang pagsalig. Kana bitang ikaw ug ako naatay 100% nga pagsalig, atong nahatag gyud sa mga mensahe sa Dios. Dapat atong nahatag. Kay kung ato naning nabahin-bahin 50% natong pagsalig naa sa Dios, na kang Kristo, unya 25% nisalig ta sa atong kaalam, unya 25% nisalig sa trabaho, sa abilidad. Mura og naapay kadasig sa pag-adtog simbahan kay 50% pa ang pagsalig sa Dios. How about kung baliktad? 50% ang pagsalig sa trabaho. Unya ang pagsalig sa Ginoo 25% na lang. Unya ang 25% ni salig sa abilidad. Kabalo ba mo? Kung inana ang kahimtang o pagsalig sa tao sa Ginoo. Kung muadtog simbahan, kung sa eskwelahan na lang, kung pag-eskwela pa na, murag pang attendance na lang.
Inana ba ang atong at inana ba ang atong kahimtang sa pagkakristohanon? Kung mo ato tagsimbahan murag pang attendance na lang. Lord, ni anhi ko attendance. Murag gisiguro na lang ang attendance. Mga igsuon, usa sa pinaka-importante sa atong pagpangalagad, ingon nga ikaw ug ako balay ni Kristo. Kinahanglan magpadayon ta nga mainampingon nga duna gyud tay pagsalig. Ampingan nato ning atong pagsalig sa mga saad sa Dios. Ampingan nato kining atong pagsalig sa mga pamaagi ni Kristo. Isa ako nang gikaingon, kung ang 100% atong pagsalig nahatag nato sa Dios, nahatag nato sa iyang mga mensahe, sultihan ti ka, dili ta maluya sa pagbuhat sa kabuton sa Dios. Dili gayud ta maluya ni magduha-duha sa pagsubay sa mga pamaagi sa Dios. Kay ang pamaagi sa Dios mudala gyud na nato. Matud pa ni Jesus sa kinabuhing madagayaon. Dili sa kalautan, dili sa kalisdanan, kundi kinabuhing madagayaon ang atong padulngan. Kung atong sundon og subayon ang pamaagi sa Dios, dili man ta kasunod ni kasubay sa pamaagi sa Dios kung wa tay 100% nga pagsalig. Munang ampingan nato ang pagsalig nato sa Ginoo. Unya, makapasigarbuhon ta sa mga butang nga atong gilauman tungod kay naatay 100% nga pagsalig sa Ginoo. Kabalo ba mo mga kaigsunan ang ebidensya sa ako nang gikaingon? Ang ebidensya nga magpakita nga doon natay pagsalig sa Dios kanang naa kay kadasig. Dili kakabsan og kadasig sa pagsimba sa Dios. Dili takabsan og kadasig sa pagampo sa Dios. Sa pagpasidungog sa Dios, sa pagpasalamat sa Dios. Unsay giingon ni propeta Isaias? Kung wa ko masayop sa 40, Isaias 40 versikulo 31. Unsay giingon dinhi gipakita ang ilhanan or mga ebidensya kung naatay pagsalig. Isaias 40 versikulo 31, apan kadtong mosalig sa Ginoo, makabaton og bag-ong kusog, manlupad sila daw agila, managan sila og dili kapuyan, manlakaw og dili maluya. Di ta maluya sa pagdaig, sa pag-alagad. Bisan kung naay mga pagsulay, bisan kung naay mga kalisdanan. Dili kay sa kantara mga kigsuunan, nga naay mga kanta kaniadto sa bata pa ko, naay mga kanta nga malipayon ang Kristohanon bisan daghan alantoson. Daghang alantoson matud pa malipayon kuno ang Kristohanon. Ang problema lang mga kaigsunan, kasagaran kutok ra sa kanta. Kay bisan gani usa pa lang ang alantoson, di na gani mo kasimpa. Kabantay mo nga daghang mga panahon nga ang Kristohanon maayo kaayo sa kanta. Pero sa tinuod nga kahimtang di ay maayo. Malipayon ang Kristohanon, naaba na dire. Ako sa nang tanawon ha. Naaba dire. Malipayon ang Kristohanon. Kristohanon ato arang pangitaon kung naaba dire. Wala. Wala na dire, wala din na sa YouTube, no? Ang malipayon ang Kristohanon. Na di no? Ako ang pangitaon. Di ba na ay sa mga karaang mga kanabang taas-taas na nga katuigan nga nahimot ang Kristohanon, siguro nakadungog na mo ani.
sa tong sundon, dili kita niya. Okay, malipayon ang Kristohanon bisag daghang alantoson. Pero kumusta naman? Kanang daghan, di ba, more than one? Duha ka klaseng alantoson, tulo ka klaseng alantoson, tulo, upat, lima hangtod sa ubat. Daghan. O niya malipayon. Pero kung imong tan-awon ang tinud nga kahimtang, usa pa gani ang alantoson, di nakaatog simbahan, di nakaampo, di nakapasalamat. Lisod na ang pagpasalamat. Pero kabalo mo unsa, bisag pila pa ka mga kalisdanan, kung tinuod ta nga dunay pagsalig, kung naampingan ang atong pagsalig sa mga saad sa Dios. Tanawa ra gud si Jesus. Nakakita siya nga lisod kaayo niyang ibalanse nga ilangsang sa cross. Latuson siya, bugal-bugalan siya, pasanginlan siya, ulog-ulogan siya, o uban pa, ludan siya. Na kung imong lantawon, Dios siya, doon na siya'y gahom sa pagsilot, doon na siya'y gahom mga kaigsuonan nga wala sa tao. Apan tungod kay doon na siya'y plano sa imong kinabuhi, sa akong kinabuhi, nagpakakabos siya. Mga igsuon ko sa Ginoo, kabalo mo unsa, ingon siya nga, kuha kining kupa sa mga kasakit, apan ang imong pagbuot may matuman. Ang tao nga dunay 100% nga miamping sa iyang pagsalig sa mga pulong sa Dios, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, mipadayon, makapadayon siya sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Unsa may kabubuton sa Dios, dapat nasairan na natong tanan. Gusto sa Ginoo, mga kaigsuonan, nga magpaubos ta. Gusto sa Ginoo, mga kaigsuonan, nga mopadayon ta. Usa sa mga gikinahanglan gyud nga mga pulong nga ato gyung ampingan gunitan, pagsalig. Nagsalig ba ta sa Dios or nagsalig na ta sa kwarta? Nagsalig ba ta sa atong Ginoo or nisalig na ta sa atong trabaho? Pastor, nisalig ko sa Ginoo 100%. Dili na to limbungan atong kaugalingon nga moingon tang nagsalig tas Ginoo apan wa tay panahon sa Ginoo, pero daghang kay tag panahon sa atong trabaho. Dili ta kaingon, mga kaigsuonan, nga moingon ta nga nagsalig ko sa Ginoo, pastor, apan wala kay tay panahon sa mga pulong sa Dios. Pero grabe taog panahon sa mga butang sa kalibutan, pangita og kwarta, pangita og salapi, nga dili ikabayad sa kaluwasan, ni makaabli sa gingharian sa Dios. Mga igsuon, akong mga pagdasi, pinaka-importante gyud nga angay natong idasig itong kagalingon kanang pag-examine. Kagabi nga minsay sa Dios, kabalo ko nga para nato tong tanan. Para to nimo, para nako, para natong tanan. Dapat balik-baliko nato pagpahinumdom ang atong kaugalingon. Angay natong pamalandungan, hinuktukan, tan-aon, susihon o tingkayon ang atong kaugalingon. Dapat una sa tanan, ang angay natong kilatison sa atong pagkakristohanon, ang atong kaugalingon. Atong hinumduman, mga kaigsuonan,
nagsaad si Jesus. Ingon siya, ayaw kamo kaguol, ayaw kamo kabalaka, salig kamo kanako, salig kamo sa Dios, ug salig usab kamo kanako. Unsa may saligan nato ni Ginoong Hesus? Iyang mga pulong, iyang mga saad, iyang mga pagtulunan, iyang mga pamaagi. Ug ang tanan mga kaigsuonan, makaplagan nato sa balaang kasulatan. Dili nato na makaplagan sa butika. Dili nato na makaplagan sa atong gitrabahuan. Pero nganong mas busy pala kita kaysa atong gitrabahuan, kaysa Biblia nga mao'y magdala nato sa hingpit nga kadaugan, hingpit nga kaluwasan, sumala sa gisaad sa Dios nga atong gilagar. Karon atong gisugdan mga kaigsuonan sa atong pakiguban sa atong programang Pulong Mong Kinabuhi Ko. Usa-usab kini kabidensya nga hinahinay tang nakakaton. Hinahinay ta mga kaigsuonan nga nakaamgo, nga kinahanglan nga muhatag tag panahon. Pero dili lang kutob sa pagpaminaw, dili lang kutob sa pagpamati, nga makaingon tang mihatag na tag panahon sa Biblia. Makaingon tang mihatag na tag panahon sa pulong sa Dios. Doon na tayo mga kaigsuonan nga miingon, Pastor, maglisod kog basag Bible kay sakit akong mata. Mga igsuon ko sa Ginoo, usa sa pinaka-importante ka na magpatudlo ta. Kay sa panahon sa mga apostoles, wala pa'y mga Biblia. Ang ilang gidaladala sulat pa lang, nga mo'y gitudlo mga kaigsuonan sa mga Kristohanon sa Antioquia, sa Syria mga kaigsuonan, og nakapadasig sa mga magtotoo sa ilang panahon ang sulat nga bit-bit dala ni Apostol Pablo gikan sa Jerusalem. Na hinumdumi mga kaigsuonan, ang sulat wala magsugod sa Roma, kundili nagsugod sa Jerusalem. Muna nga kong atong tan-awon mga kaigsuonan, ang mensahe sa Dios wala mahimugso sa Vatican, sa Roma, sa Italia, kundili nahimugso diha sa Jerusalem. Muna nga dili gyud ta malipat kitang nagsunod og Biblia ug nagtuon sa Biblia, dili ta malipat. Usa sa mga pamaagi nga magpakita nga giampingan nato ang atong pagsalig mga kaigsuonan ko sa Ginoo, sumala sa Hebreo kapitulo 3. Usa sa mga pamaagi aron maampingan nato atong pagsalig sa Ginoo, dili ta mo welcome og mga pulong nga dili gikas Biblia. Dili ta dapat maminaw sa mga pagtulunan, ilabi na gyud sa mga taong wa mausab. Kay dagamang mga tao nga nagwali, pero bisyoso ra di ay. Daghang nagtudlo, mahitungod sa kaluwasan, pero misupak gidi ay gyapon sa balang kasulatan. Usa sa mga pamaagi sultihan ko kamo mga kaigsuonan, samtang na malandong ko nini, mga mensahe nga gihatag sa Ginoo alang kanatong tanan, aron mahatod kini mga pamaagi kun unsahon aron maampingan nato ang atong pagsalig. Usa sa mga pamaagi sa pag-amping sa atong pagsalig sa mga mensahe sa Dios, dili ta dapat basta-basta maminaw wali. Kung naa gani mga wali nga wala na o gawas nas Biblia, makadaot na nas atong pagsalig sa pulong sa Dios. Munang inaimong tapad ayaw patakag paminagwali. Ayaw patakag paminagwali. Dapat ang atong paminawong wali, wali nga gikan sa Biblia, wali nga gikan sa pulong sa Dios, ug nakasentro kanunay sa mga plano sa Dios, sa pamaagi sa Dios. Dili kay wali
Dili kay wali nga ang gituboy ang simbahan, ang gituboy ang doktrina sa tao, ang gituboy doktrina sa ilang karatula. Dili na nato dapat tagaan og panahon sa atong kaugalingon. Dili nato ablihan ang atong kaugalingon para ato nang i-welcome ang mga wali nga wala na sa Biblia. Kabalo ko nga maka-discern ka. Dapat ma-practice nato ang gitawag discerning spirit. Kinahanglan ma-practice nato na. Kanang pagkadungog pa lang nimo sa pipila ka mga pulong, muingon na ka nga dili na gikas Ginoo. So imo na nang siradan. Dili na ni mo tugutan ang imong kaugalingon nga makadungog ka atong mga mensahiya kay kung imo tong entertinon. Kay naarabay prinsipyo sa ubang mga tao nga kana ragong maayo dawaton ang dili good mao at ipalapos ragon as pikas dunggan. Kumpiyansa kaayo ang tao. Inay mo tapad ayo pagkumpiyansa. Nanatas katapusang mga adlaw. Gamay na ang mga panahon. Kung imong lantawon mga kaigsuonan, ang sitwasyon ganis ato kapanahonan, nagpakita na sa mga ilhanan nga gamay na lang ang panahon nga nahibilin sa kalibutan. Tanawa ragod ang panahon karon, ang bagyo, matud pa sa uban bumper to bumper. Wa pagani kagawas ang bagyo sa miaging mga adlaw, sa miaging mga bulan. Nagbumper to bumper ang mga bagyo. Wa pagani kagawas ang unang bagyo, nisod na ang lain na sad nga bagyo. Karon, wa pagani mahubas ang baha sa bagyong Leon. Wa pagani makarecover ang mga tao tungod sa bagyong Christine. Bagyong Christine sundo na sad sa bagyong Leon. Wa pagani ka-recover ang mga tao. Wa pagani mohubas ang baha sa dapit mga kaigsuonan nga niagi ang bagyong Christine, bagyong Leon, nanasad ang bagyong Mercy. Mercy ba na? Nya kuha na, typhoon na. Nanas kategory typhoon na siya. 100 kapin ang hangin. Last na ko nga monitor kaganina, 135 ang hangin. Unya may lakas, may bugso siya kanang unos siya nga moabot sa 160. Kusog na kayo na. Mura nagmanlaysang ang tao nga bag-o pagani nga nagian og bagyo. Mga igsuon, dili na hanap ang mga ilhanan. Grabe na kaklaro. Dapat ang ato ang pag-amping sa pagsalig mas klaro na usab kaayo. Dili ta dapat magkumpiyansa. Na atong hinumduman kining pag-amping, dili ni mahitabo lang karon. Ugma, dili ni kay binulan, tinuig, kun dili sa tibuok natong kinabuhi. Karon og hangtod sa katapusan, dapat tang mag-amping. Dapat ampingan nato ang atong pagsalig. Kay kung naatay pag-amping sa atong pagsalig, unsay giingon sa balaang kasulatan sumala sa gisulat ni Propeta Isaias, makabaton kag bag-ong kusog. Dili gyud ka maluya, munang makapadayon ta. Makapadayon ta hangtod sa katapusan. Timan-an nato mga kaigsuonan. Nganong kinahanglan tang malahutay unsay giingon dinhi? Unsay giingon dinhi mga kaigsuonan kus Ginoo? Apan si Kristo masinugtanon sa iyang pagkaanak nga maoy gipialan sa balay sa Dios. Kita mao ang iyang balay kung ampingan nato ang atong pagsalig og mapasagarbuhon kita sa atong gilauman. Kung ampingan nato mga kaigsuonan atong pagsalig, usa sa pinakailhanan nga giampingan nato tong pagsalig, dili ta maluya. Natay kusog sa pagpadayon, makalahutay ta karon og hangtod sa katapusan. Nya timan-an nato ang mulahutay hangtod sa katapusan, maurag gyud nay mga maluwas. Mao na nga kung imong lantawon mga kaigsuonan ang kaluwasan,
kondisyon. Yes, gihatag. Pero maluwas ra ang tao kung iyang puy-an ang kaluwasan. Tinuod magyana. Gihatag ang kaluwasan. Wala pa bayre. Pero kondisyon siya. Maluwas ka kung mutuo ka. Ang tinuod nga tao nga naipagtuo, nagsunod sa pulong sa Ginoo. Usas mga pulong sa Ginoo nga ato karong hisgutan, ampingan nato ang atong pagsalig sa mga pulong sa Dios, sa mga saad sa Dios, sa mga mensahe sa Dios. Unya unsaon gani aron maampingan nato tong pagsalig? Dili ta basta-basta mo entertain og mga wali. Dili ta basta-basta mga kaigsuonan mo entertain og mga mensahe nga wala sa Biblia. Mensahe gani sa simbahan, nagkasentro lang sa simbahan, dili na mo'y maudala nato sa kaluwasan. Mauna nga daghang mga tao nga ang gituboy simbahan, ang nahitabo kinabuhi bisyoso ra gyapon kayo. Wala gyud mabag-o. O niya kung walihan sa mga pulong sa Ginoo, magtahap dayon nga mo ingon dayon nga nangigo. Apa noon say giingon sa kanta kanina si nanay si tatay, kinahanglan maigo ta aron dili ta litsonon, dili ta maimperno. Sa Mateo Kapitulo 10, 22, ang maluwas katurang mulahutay hangtod sa katapusan. Mateo 24:13, ang maluwas katurang mupadayon. Ang taong mipadayon katong tao nga daay kadasik, dili makabsan og kusog. Ang tao nga dunay kusog ug dili maluya katong tinuod nga tao nga naay pagsalig sa Ginoo. Dili na to wadon atong pagsalig. Aron dili mawala ang atong pagsalig, aron maampingan nato, ilikay nato ang atong kaugalingon sa mga wali nga dili gikan sa Dios. Ilikay nato ang atong kaugalingon sa mga pagtulunan nga dili gikan sa balaang kasulatan. Kana bitawng mga wali nga tinumo-tumo, kanang mga doktrina nga tinumo-tumo, hinimo-himo. Unya maura bay kasagaran nga moangkon. Pero dili kitang mga Kristohan dili naman ta mailan. Kay nganuman gitudloan og nakakaton na tas mga ebidensya. Ang tao nga tinuod na akang Kristo, wa gyud na magpakasala. Timan-an gyud nato na wa gyud na magpakasala. Hinuon nagkinabuhi ng balaan, nagkinabuhi ng matarong. Pero kung dunay nagwali, kusog mo inom, dunay mga bisyo, pangilad na. Munay tinuod nga pangilad. Unya, maunay angay natong likayan. Ilayo nato tong kaugalingon. Maunay tambag ni Apostol Pablo, palayo kamo sa inyong mga kaigsuonan nga nagtinapulan, nga wala mo sunod sa mga pagtulunan. Murag na ana sa Tesalonica mga kaigsuonan. Ako ning basahon mga kaigsuonan na anis Tesalonica. Nalimot ko kung asa to dapit nga bersikulo. Makapila nato na gihisgutan diri sa ato nga programa. Tesalonica ikaduhang Tesalonica kapitulo 3 bersikulo 6. Mga igsuon, sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, palayo kamo sa tanang kaigsuonan nga nagtinapulan,
ug wala motuman sa mga pagtulunan ug pamatasan nga among gibilin kanila. Nagani mga Kristohanon, nagpaka-Kristohanon nga niya walay mga batasan. Walay batasan sa ilang pastor, walay maayong batasan sa ilang mga pangulo, walay maayong batasan sa ilang mga magtutudlo. Munay giingon diha, palayin ninyo na. Palayo mo. Pastor, ako ra bang bana? Ako ra bang asawa? Ang giingon diha, dili pamilya, mga kaigsuonan diha sa imong simbahan. Kung naa kay bana o asawa nga dili pa magtotoo, ayaw palay Imo man ang bana, imo man ang asawa. Ang giingon dinhi, mga kaigsuonan man, mga kaigsuonan diha sa pagtuo diha sa imong simbahan. Ayaw patakod. Ayaw pa impluwensya sa mga Kristohanon nga wala mag-amping sa ilang pagsalig sa Dios. Muna nga sa atong pagkakristohanon, mga kaigsuonan, dili na to ikumpiyansa. Dapat magmatngon ta. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, magmatngon ta. Una sa tanan, tagsa-tagsa ta mo atubang sa ukmanan. Ug sa panahon nga mo atubang ta, dili iunor sa Dios ang pagpanangil. Di ta kapanumangil, kay dili na dawaton sa Dios. Dili na unuran sa Dios kung manangil ta, manumangil ta. Moingon ta nga tungod man to ni pastor, tungod man to ni sister, tungod man to ni brother, dili gyud to tungod nako. Nakasala ko tungod man gyud to nila. Dili na unuran ni dawaton ni sa Dios. Dili na paminahon sa Dios. Kabantay mo, maunay mga gibuhat nilang Iba og ni Adan. Ingon ang Dios, nganong nagkaon man ka sa prutas nga o sa bunga sa kahoy nga akong gidili? Ingon ang babae, ingon ang lalaki, tungod sa babae nga imong gihatag, ora pag nasayo pa ang Dios. Ingon ang Dios adto sa babae, babae nganong gihatagan mo man si Adan? Kaon mo. Unsay gitubag sa babae? Tungod sa bitin. Wala ba sila siluti tungod kay doon na sila rason? Mga igsuon, gisilutan sila. Mingsulod ang kamatayon. Og ang mga alantosonon. Muna nga sa atong pagkakristohanon, dili na to batasanon ang pagpanumangil. Wala ko kasimba tungod sa baboy. Wala ko kasimba tungod sa trabaho. Hala, ay na lang pagtrabaho para ka makasimba. Samot na. Di ko kasimba kay wa ko'y trabaho. Munang dili na to batasanon, dapat di ta musugot nga nabatasan na to kanang sigig panangil. Wa ko kaampo kay mauni. Mga igsuon ko sa Ginoo, wa gyud tay rason kung adto nas atubangan sa Dios. Timan ini, wa tay pwedeng irason kung adto natas hukmanan sa Dios. Kay nganuman, dili ta kailad, di ta kalimbong sa Dios. Munang dinhi pa lang, samtang buhi pa ta, kanunay na tong ideklara, Lord, tungod kay imo mang pagbuot, akong buhaton. Tungod kay ang imo mang pagbuot, imo mang gusto, makapalipay nimo, akong buhaton. Ang pagpasaylo, ang pagpaubos, ang paghalad, ang pag-alagad, ang paghatag sa iya sa Dios. Usa sa mga testing, mga kaigsunan, ang paghatag sa iya sa Dios. Lisod kay ng buhaton, perti ng lisura. Pero kung tinuod ta nga nag-amping sa pagsalig sa Ginoo,
walay dili lisod. Moingon ta, tungod kay kabubuton man nimo, mo'y matuman. Mo'y mga kaigsuonan sa Hebreo Kapitulo 3, 1 ug 6. Pinaka dakong mensahe nga angay natong ampingan, nga atong tipigan karon, pagsalig o natay kadasig mo nan ingon mapasigarbohon kita sa atong gilauman. O man tay laing gilauman. Ang mga saad man ni Jesus. Ang bagong langit, bagong yuta, bagong Jerusalem. Timan nga gipasidan-an nata sa Dios diha sa Biblia. Walay makasulod dito sa bagong langit nga hugaw. Hugaw gunahuna, hugaw og kasing-kasing, hugaw og kinaiya. Walay makasulod nga tao dito nga hugaw. Gipadayag Kapitulo 21 versikulo 27. Na kay Biblia, pwede ra gyud natong basahon. Gipadayag Kapitulo 21 27 nagingon, apan walay bisan unsang hugaw nga makasulod sa syudad. Kanang syudad mao ni ang bagong langit, bagong yuta. O bisan kinsa nga nagbuhat, naghimog makaulang buhat, o nagbakak. Ang pasudlon sa syudad mao lamang ang mga tao nga ang ngalan nahisulat sa libro sa kinabuhi. Nahisulat sa libro sa kinabuhi sa nating kanero. Kanang giila ni Ginoong Hesus. Kinsa man ang ilhon ni Ginoong Hesus? Katong mga tao nga nagbuhat sa kabuton sa Dios. Pero katong mga tao nga nagsangyaw, naghimog mga milagro, nagpagawas og mga yawa apan sige nagbuhat og sala, dili mo ila ang Ginoo. Anya mga tarungan pa ang mga tao. Di ba Lord? Nagsangyaw mi sa imong ngalan. Nag-ayaw mig masakiton sa imong ngalan. O sa itubag ni Jesus, pahawa mo, wala ako makailag kaninyo, mga makasasala. Munang kitang mga Kristohanon, bawal gyud ta magbuhat og sala. Bawal gyud na. Dili nato ato, dili bitaw nato alam-alaman atong kaugalingon. Dili nato pwedeng alam-alaman atong kaugalingon nga okay ra makasala ra gyud ang tao. Okay ra mamanapaw, tao ra man ta. Dili pwede nato alam-alaman atong kaugalingon sa sala. Atong hinumduman mga kaigsuonan, nganong si Jesus labaw kay kang Moses. Kay si Moses mga kaigsuonan, nadala ras tao. Si Jesus dili madalag tao. Usa sa mga prueba nga si Moses nadalag tao. Diha sa panahon ni Jesus, aduna ko'y basahon mga kaigsuonan nga nagpakita nga si Moses nadala rag tao. Diha sa Mateo 19. Ablihin nyo hang Biblia. Mateo 19. Naiminsay ang Ginoo nga angay natong madunggan. Nganong ang Hebreo Kapitulo 3, 1-6 mga kison, nag-ingon nga si Jesus labaw kay kang Moses. Kay si Jesus mga kaigsunan dili madalag daw. Dili siya maulog-ulugan. Dili pud siya madalag hadlok. Si Moses, mga kaigsunan, nadala siya tao. Tanaw na to ang Mateo 19. Versikulo 7 tasugod. Mateo 19:7. Ang mga Parisiyo nangutana kaniya, kisay gipangutana si Jesus, kon mao kana, nganong nagtugot man si Moses nga makabulag ang bana sa iyang asawa human siya musulat og pahibalo sa pakigbulag sa iyang asawa? 8. Si Jesus mitubag, mitugot si Moses kaninyo sa pagbulag sa inyong asawa kay gahi man kamug ulo.
apan dili gayud kini mao ang sinugdan. Muna nga napugos di ay si Moses o gama og balaod about divorce sa iyang panahon tungod sa mga tao gahi kay ulo. Munang doon na po'y mga pastor nga madala ra pugpuga sa mga sakop sa simbahan. Mahadlok ra sa mga kondisyon sa simbahan. Kumusta po na inyong pastor? Gasunod ba gyud na sa Dios o kamoy gisunod? Gasunod ba na sa Dios ang inyong pastor or gasunod sa mga tao sa simbahan? Dili sad nato ako mo advice ko ninyong tanan sa ngalan sa Ginoo. Ayaw ninyo batasana nga ang inyong pastor murag inyong trabahante. Murag kamoy gustong konsultahon sa inyong pastor. Ayaw mo ana, kay dili na mao'y gusto sa Dios. Murabag ang pastor na'y mangonsulta ninyo unsa may gusto ninyo nga mahitabo sa tong simbahan. Unsa may gusto ninyo nga unsa may gusto nato nga unsa may gusto ninyo nga akong iwali murag inana na lang. Ay pastor, gusto nako pastor katong muwali ka og kanang prosperity pastor. Unya ang pastor gani balik-balik og wali. Naghanag kaig mo lo. Nganong gal balik-balik pog wali? Kay wala man po ituon. Nganong wala po ituon? Kay nabisi og pagpangita og pagkaon para sa pamilya. Nganong nabisi og pagpangitag pagaon sa pamilya? Kay gihikaw ang iyas Ginoo. Gihikaw ang iyas Ginoo. Daghang kay mga Kristohanon nga inana. Wala na mo salig sa pamaagis Ginoo. Kung maghisgutas pamaagis Ginoo mga kaigsuonan nga angay natong ampingan. Kay mao man gyud nay atong ampingan ang pagsalig nato sa pamaagi sa Dios, sa mga mensahe sa Dios, sa mga saad sa Dios. Diha man ta dapat mo salig. Kung dili ta mo salig mga kaigsuonan, murag na gamito nato ang plan B. Murag kitay mo'y insakto. I hope sa ato karon nga manag-uban bitaw sa Hebreo Kapitulo 3:1-6 naamoy napamalandungan. Naamoy nakit-an nga kulang. Usa nga angay natong hinumduman akong mga pagdasig. Ampingan nato pag-ayo nga atong pagsalig. Kay kung naatay pag-amping sa atong pagsalig, naatay pagpasigarbo, makapasigarbo ta sa mga butang nga atong gilauman. Kanang word makapasigarbo nagpakita na nga sigurado gyud ta nga makasulod tag langit. Dili lang pagpakitang tao og ebanghelyo nato sa kalibutan, kundi ang buhing ebidensya doon natay kadasig kanunay sa pagbuhat sa mga bulaton ni Kristo, sa pagsangyaw, sa pagtuon sa pulong sa Dios, sa pagampo. Unya mo barog yun ta. Barog. Mao nang niingon si Apostol Pablo diha sa unang Korinto Kapitulo 15:58. Busa mga igsoon, barog kamo. Tindog kamo, barog nga lig-on nga dili matarog. Pagkugi kamo kanunay sa pag-alagad sa Ginoo. Kay nasayod kamo nga sa inyong pag-alagad dili gayon makawang. Mao na nga mga kaigsuonan, ang adlong Domingo barugan gyud nato na nga adlaw na para sa Ginoo. Musimbag gyud ta. Dili kay mahadlok ra ta sa ato ang pasawan. Malahadlok lang ta sa ato ang mga hayupan. Mahadlok lang ta mga kaigsuonan sa ato ang mga gunahan sa trabaho.
Daghamang kaayong mga tao nga wa nay kahadlok o respeto sa buluhaton sa Ginoo. Or buluhaton para sa Ginoo. Muna nga maghisgot gani, mga ganig panalangin, Lord, panalangin ko. Ang Ginoo hustisya biya. Unsay atong gibuhat ron, mao nay atong maani ugma. Mao na bitaw ang ingon si Ginoo Hesus, dili na mistil pang mga ayo ta. Kay ang Dios nga mao'y nag-atiman nato, nasayod siya kung unsay maayo ug sakto nga dawaton nato. Kabalo naman ta. Di ba kabalo na ta? Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, ato sa ni nga tagaan og pagtagad ang awit makalangit, magpadayon diri lang sa ato programang Pulong Mo Kinabuhi ko. Padayon sa katapusan, siya ra gayud ang maluwas. Ang magpadayon sa katapusan, siya ra gayud ang gantihan. Bisan dunay mga pagsulan, dawaton ta og ikalipan. Kasakit nining kalibutanan, lumalabay lamang. Matod pa diri ni ako na kung tagaag pagtagad, nagiging simpron, dalaygon ang Dios sa tanang panahon, pastor nga nagsunod sa pagtulunan ni Kristo. Si Noel Pinonia, gusto nila miracle money na teaching, daghana sa ni church na malhin ani na pundok pastor. Mao ba? Money teaching. Okay. Si Richelle matod pa, amen. Salamat Lord, salamat Pastor Gideon sa mensahe sa Ginoo nga og dugang kaalam unsaon namo pagkinabuhi nga dunay pagsalig sa Ginoo. Dalaygon ang Ginoo sa matag usa. Importante gyud na atay pagsalig sa Ginoo para doon natay kadasig, dili tagkapsan og kusog. Si Janet Barliso, maayong gabi pastor, watching in Qatar. Salamat kaayo. Akong balikon ang ubang mga naghatod og mga mensahe, maabsan pa ba diri? Okay. Si Gingging, no? Gingging Simpron, ikaduhang Tesalonica 3:6. Si Jovelyn Malimbag, amen pastor, I'm blessed Lord. Salamat sa Dios. Si Jeremy Baya, himaya sa Dios sa kahitasan. Amen. Kini no, dapat kayo mga nag-message. Pwede na ninyong ipaabot ang inyong mga message. Pwede na akong mabasa diri sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi ko. Gika ni Duna Dakyado. Glory to God, Pastor. Dalaygon ang Dios. Jubilin Malimbag, glory to God. Si Felix Mantog, Jubilin, Pastor. Paampo ko, pastor, sa akong ulo. Pastor, salamat. Naunsa man ang imong ulo. Si Nars Boyan, okay ra ba na, Pastor Gideon, nga dawaton padayonon sa atong balay nga nagdala man og Biblia, maminaw? Okay ra ba na, Pastor Gideon, nga dawaton padayonon sa atong balay nga nagdala man og Biblia?
Pero magbantay ta kay dunay mga nagdalag Biblia pero gisumpayan ang Biblia. Kaya nang dunay ni sulod sa amo sa una diha pa ko sa opera. Duha sila, oni ang usa Pilipino ug ang usa foreigner. Sangyaw sila, isang interview sa sila, nang interview sa sila, interview sa ko. Ko Kristohanon ko. Ila day kong sangyawan sa mensahe sa pagka-Kristohanon, day gidala dayon ko sa ilahang kuan kanang ilahang doktrina kay Mormons man sila. Nya ako silang gisangyawan, balos po ko og sangyaw. Giingnan man ko nga ayaw suko. Ayaw suko. Naipit man sa akong pangutana mga kaigsuonan, ako man sang giingnan nga mutuo ka sa Biblia. Isa nga mutuo. Ingon tong Pilipino nga kauban niya. Iko nga mutuo ka anang gisulat sa gipadayag. Ako sang gitagaag bersikulo. Pagbasa niya, isa nga ayaw dugang kuha nya humana. Mauna ni katapusang libro sa Biblia ang gipadayag. Nganong inyong Biblia naapa may sumpay? Pag ingong naapa may sumpay ang katong Amerikano man to nga kauban niya, giingnan mo noong ko nga ayaw suko. Kung wa man ko masuko nangutana ra ko. Murag ikaw manoy na suko. Awag ito mahuman. Na mauli ra gitaon to sila. Mura og na mauli nga nagpuyos og dakong kahiubos. Nana gyud nakasuway gyud ta ana, pero kung Sister Nars kung naay mo sud unya magdalag Biblia, magbantay sad ka nga inig tudlo basahon po mo sa Biblia. Dapat magkaton po kas Biblia kay basig malipat niya ka. Kinadalaygon ang Dios sa ato mga kaigsuonan. Ako pag yung tagaan og pagtagad ang ubang mga mensahe dinhi. Sige ato nang dadon pagampo Felix Mantog Juvilin. Si Matias Sato, salamat sa pulong sa Ginoo Pastor, daghan kong nakatunan. Si Ibrahim matod pa, salamat Pastor sa pulong nga imong giwali karon. Na bless ko Pastor, salamat dayon pa. Ampo ko Pastor nga always ko mag-serve kaniya Pastor nga hatagan ko niya og asa man mudagan man o kadasig sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Giwali na nato na Ibrahim kaning atong giwali mao na nay buhata. Dili na nang sigitag pangayo sa Ginoo niya, wala nato buhata ang iyang tubag. Gusto kang madasig, ayaw wad ang imong pagsalig sa saad sa Dios, sa mensahe sa Dios. Kay kung naatay mag-upagay tang gawali, kung naatay pagsalig, ampingan nato pagsalig sa Dios, di gyud ta mawad ag kadasig. Di ta mawad ag kusog sa pag-alagad sa Dios. Ampingi ang imong pagsalig. Unsaon pag-amping? Hinumdumi ang mga saad sa Dios. Unsaon po pag hinumdum kung wala po tay nakatunan. So magpatudlo ta na tay mga pastor, magpatudlo ta Pastor, tudloi ko unsa man ang mga saad sa Dios. Unsaon pag-search, pagkaton sa mga saad, pagkahibalo, pagkasayod sa mga saad sa Dios, ha? Si Jubilin Malimbag Pastor, papre ko na always ko makatuon sa sa imo mga wali, mga live matagabi. Sige, ato nanda doon sa mga pagampo nga dili ka maka-absent. Igo ra god pod tagdon Pastor Gideon. Pero kung nakabalo ka nga magwali nga wala na sa Biblia unya tagdon ra gyapon nimo, unsa may giingon sa Biblia? Palayo. Unsaon pagpalayo nga sige ra po nantong gitagad. Si Merlin Garganera naka-tripod ko anak Pastor. O niya Mormons sila, ako nang gibalibaran. Sige, nakasulay gyud ko anak. Nior Edgar Sumampong, salamat sa imo pagtudlo kaniya mo. Salamat sa Ginoo.
Si Roberto Luardo, maayong gabi Pastor. Greet ko kay Jackie. God bless Pastor. Salamat Pastor Gideon sa mga advice nga langit ng Dios noon. Dalaygon ang Dios nga maguban kanimo Sister Nars. Si Tatay Arnold Pasyon, maayong gabi Pastor. Nagtanaw good ko sa imong programa. Salamat sa Ginoo Pastor, daghan kaayo kong nakatunan sa imong mga wali. Tay, maayong gabi ninyo diya tay. Sige pa mo adtong si Bohol. Layo na gyud ko kay Cebu City. I hope karong Marso makasuroy mo dire Pastor Art. Karong Marso. I hope makita-kita ta. Si Rizal Pastor onsa na name Bible nga as pastor kanang inig open Bisaya lang. Pangita lang og kanang kuan Bible nga apps. Suway og pangita sa imong cellphone kanang maayong balita Biblia. Kay maunay ako gigamit diri kay mas dali og mas gaan nato nga masabtan ang maayong balita Biblia. Doon na to'y mga request kaganina. Asa to'y mga request kaganina. Pwede ninyong ibalik. Atong oras alas 9:13 naman. Murag hapit na pod ko manamilit no. So dalaygon ang Dios ato ang matag kinabuhi. Si Nicanor Sudarya, maayong gabi. Ingon si Ephraim Limantog Hantol. Salamat Pastor sa advice. Salamat sa Ginoo. Anak yun. Ang Dios magpanalangin. Ang Dios mag-uban kanimo. Very nice Pastor. Gikan ni Fiolo Believer. Papriko Pastor nga daghan ko og customer sa akong kamay nga tindahan. Basahan lang ang Salmo 1:28. Unsay mga hinaguan nimo, ikaw ang makabenepisyo. Unya panalanginan kas Ginoo. Salmo 128. Ya buhata ay panalanginan kana. Si Gina Kamahalan, kanimo lang. Okay, ako ani nga tan-awon diri sa Makadyot no. Kanimo lang. Ako ada ito nga naandam ka ganina kining awit na kanimo lang. Okay. Si request ko Pastor ulan sa kahayoon. Samning ulan sa kahayoon. Si Norim Ilaw Ganyulon. Norimi. Salamat sa minsay Pastor, nakaabot ako gamay kay gikan ko sa school. Pastor, naputol akong pagtanaw. Sumpay-sumpay lang. Gabi na Pastor, sunod na lang kantaha ako ang ang request na ang lahot tayo dito sa cross. Salamat kay pagsabot Sister Gingging. Ikaw ang kusog, lakaw uban kaniya. Kanilang siguro nga kanimo lang o niya muadto na tas pagpanimilit. Ingon diri si Inday Dorlin in Kabutin say Pastor kining pastor nagdala og simbahan antes daghan ang mimro nya wala noon unsa wala balaan nga espiritu kadasig ba sana minaw luoy taw. Murag maglisod kog basa Sister Inday Dorlin. Murag bag-o pa man kong nagtuon anang imuhang message iklaro iklaro gamay. Si Matias Sato request ko Pastor si Jesus atong higala. Unya lang siguro na ako kantahon atong kanta kay murag ning kuan akong tingog kanang murag ning karat mo nang niinom kog tubig gamay. Sige. Napagdire mas maayo di na lang nako sila tagdon Pastor kay daghan kaayo karon nagsuroy-suroy nagdalag Bible. Kanang kuan lang alibay ra ng Bible magbantay ta. Magbantay ta. Sinida Naro Tamba, amen. Salamat sa minsay sa Ginoo karong gabi una. Narabay mga prinsipyo nato sa una nga moingon nga Bible man sad ilang gidala. Oy magbantay ta. Magbantay gyud ta. Kaya sa giingon, ang mga lobo magpakakarnero. Okay, si Jubilin Malimbag, pre, tibuok, pamilya, negosyo, tindahan, mga hayop, i-guide ako anak sa school na sa Davao, thanks. Okay.
Si Estrella Casas, maayong gabi, watching from Kalubian, Dabtik. Salamat sa mga mensahe nindot sod na apirmi mga madlong mausad sod na'y pagdasig sa pagpangalagad, no? Jeremy Aligado, good evening Pastor, salamat sa pag-share sa pulong sa Ginoo. Na bless jud me watching from Jinsan, Barangay San Jose. Okay. Si Lia Jen, tahan langit, maayong gabi Pastor, replay rako tanaw. Sige. Ang Diyos magpanalangin, si Giselle Gordon, paplay ko Bisaya Christian. Murag wala na ko'y oras. Nagkajutay yung mimro. Di naganahan maminaw sa iyang wali. Mao ba? Nagkajutay. Kinahanglan na siya og kuan kanang pagpamalandong, pagpakisayod sa mga hinungdan nga nung nagkajutay, no? Okay, adto ta sa pagpanamilit, apan sa tipi ako manamilit mga kaigsunan mo adto sa tas pagpasalamat, pagampo sa atong buhi nga Dios. Magampo ta. Amahan na mo nga Dios nga magkagagahom, nagpasalamat kami sa mga pulong nga among nadunggan. Nga imong gibilin alang kanamo diha sa libro sa Hebreo kapitulo 3:1-6. Salamat Amahan nga imong kaming gitudluan ug nasayran namo ang mga rason ug hinungdan nganong labaw ka kay Moses. Labaw ka kang bisan kinsa nga mga tao sa tibok kalibutan. Ibin kang David, king Solomon, ibin king Abraham, king Jacob, labaw ka sa tanan. Salamat to Dios nga imo sab kay ming gitudloan kun unsaon aron kami makalahutay, makapadayon ug unsaon aron kami na ikadasig kusog sa pagpadayon sa pagpangalagad ug pagbuhat sa mga buluhaton nga imo gisalig kanamo. Kinahanglan nga ampingan namo ang among pagsalig sa imong mga pulog, mga mensahe, mga pamaagi aron sa ingon makapadayon nga dunay kusog kadasig sa pag-alagad kanimo. Sa among pagpamahulay uban ni kami. Og salamat o Dios nga sa among panag-uban. Ilabi na sa mga kaigsuonan naghimo kag mga butang katingalahan. Mga milagro nga imong gihimo karon, imo usab nga gipasaksi kanamo karon. Mga milagro nga imong gihimo kaniadto, imo usab kami gipasaksi sa amo ang panag-uban inimong programa. Salamat o Dios sa kumpletong kaayuhan ug pagpanalangin sa akong mga kaigsuonan sa ilang pagtrabaho ug pagnegosyo. Tanan nilang mga source of income padayon nimong giatiman ug padayon mo silang gigiyahan aron ang imong panalangin sila mismo ang makasinati niini. Salamat o Dios sa imong mga pulong. Tabangi kami sa pagtipig niini o pagkinabuhi niini samtang naapamis kalibutan. Among isalig itugyan diha kanimo mong kinabuhi og sa ako mga kaigsuonan nga nagsunod ining programa I declare blessing upon blessing. In Jesus name. Amen. Amen. Kini nyug suon Pastor Gideon mo ingon na sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless and good night. Pagdaing nag-aawit kanimo Amahan Jesus, nagahalay mga pagdaing nag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah.
Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan,